Sa pagsaulog sa Labor Day karong Mayo 1, doon na ba kahay mapaabot nga good news ang mga mamumo? Ano ang report ni Alan Domingo? Sa ubang rehiyon adunay aumento nga nagpaabot sa mga mamumo apan sa Rehiyon 7, ilabi na sa Sugbo, wala. Gipasabot sa kadakuan sa duling nga niadtong Oktubre lang mipatuman og aumento sa suhulan ug kasamtangan panghitunan ang paghatag og laing aumento. Lakip sa gitanaw kung aduna bay supervening condition alang nini. With this petition coming in now, I say a more comprehensive review should be conducted. Samtang adunay ipahigayon nga job fair og mga adlaw. Ang Central Visayas adunay 5.7% unemployment rate nga mas ubos pa itandi sa national rate nga 5.8%. Ang Labor Day celebration nining tuiga mao'y katapusan ubos sa kasamtangang administrasyon. Unsa man ang nahimo sa ahensya sulod sa unom ka tuig? You're very accurate in your question. Tapos na yung term ni Secretary Baldos. Ano ang maire-report namin sa taong bayan? Bukas po yan. Alan Domingo, Palitang Bisdak.